Talisay City Mayor Eduardo Gullias gadaig sa kaisog ni San Fernando Mayor Lacambini Reluya nga mupadayon sa pagpapili sumabot eleksyon taliwa sa hulga sa seguridad. Matod ni Mayor or sa Mayor, nakabisita na siya sa haya ni Nunoy Reluya apan wa pa sila magkakita ni Mayor Reluya sukad kini nadangan sa Tambalanan. Gibutyag ni Gullias nga nakighinabi na si 1st District Congressman Samsam Gullias sa mga opisyal nga kalyado sa Alliance Party sa lungsod sa San Fernando, kinsa mipadayag sa kabalaka silang seguridad. Walay pagsupak ang mayor kung ugaling iisa sa Comelec ngadto sa orange status ang lungsod sa San Fernando. That has to be attended to ang kana sa San Fernando because it's the whole town. Ang mga officials sa barangay nangahadlok